Gimanduan karon sa Cebu Provincial Police Office CPPO ang City of Naga Police Station sa pagpahigay ng investigasyon kalabot sa giingong gibalbal og ungo sa dakbayan sa Naga. Kini base usab sa mikatap diha sa social media. Kalabot niini din usa ka ginang nga buntis ang giingong gibalbal og ungo sa may barangay na Alad sa Nisgutang Dakbayan niadtong Hunyo 21. Apan base sa pakisusi sa CPPO, wala mablater ang naasoyng insidente sumala sa tigpamaba sa CPPO nga si Police Major Marijin Incio. Gipasabot ni Incio nga ang ilang gipahigayong pakisusi mo gyud nga matagaan og katin-awan ang naasoyng mga tabi-tabi og ingon man istorya. Wala sir, why ni duol. Sa akong pagtan-aw sa kuan is June 21, that is Wednesday. So from Wednesday until karon agahapon walay na receive. So since karon naamay na viral, so mo to giadtuan nila. So, why ni duol sa kuan. Atil mo tuo ani nga ay ungo or para basig ko magpanik ang mga tao mama. Sa ako ang I don't know sa uban sir, pero sa on my own perspective dili kay kumutuo sir. Pero imbestigaran lang gyapon nato ma'am. Giawhag karon sa CPPO ang publiko nga di din motuo sa mga ipakatap diha sa social media. Sanglit kinahanglan pa kini nga ipaubos sa verification. Awag usab nila sa ubang hingtungdan nga dili usab magpataka og post diha sa social media kalabot sa mga unverified report aron dili makamugna og panic. Kung wa pay kamatuoran ang mga tabi-tabi og mga istorya, walay rason usab ang publiko sa pagpanik kalabot niini. Mas maay nga kanugaling adunay mga insidente sama niini. Itaho usab dayon sa kapulisan aron usab ila kini nga maimbestigar og di na kinahanglan nga sa social media na mahibaw-an sa kapulisan. Sa ang tambag lang to nato sa public is kanunay magbinantayon para sa ilang seguridad because ang pulis gamay ra man, so i-learn nila nga ipulis po nila ilang kagalingon. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.